Muring akong tinanong katong sa una. Magbani pa naman sa atong balanghoy kay mag-atong bang-agon. Ano niya siya guys, balanghoy. Welcome to my vlog. Manguha dito sa akong balanghoy karon dagko kay unod o. No. Dagko na kay siya unod. Perting gahiya. Muring akong tinanom katong sa una. Yellow guni siya na balanghoy guys. Nya kani siya ato na po ni siyang itanom. Kaning kuan niya. Kaning iyang kahoy. Dagko kay unod. Mga kuan ni siya, mga pila ka bulan, 6 months or 7 naman ata o 8 di ay dagko na kay siya unod gikan sa pagtanom. Nga bilin ang ubang unod kay gahi ang yuta. Isa ra ni siya kapunuan guys, daghan kay unod. Hala. Pwede na siya mo ipaniud to ang balanghoy. Daghan kay siya unod. Dara. Dagko kay unod guys. Isa lang ni siya kapunuan. Daghan kay unod oh. Yellow pa jud. Na. Biara. Nindot jud ni magtanom-tanom ka kay natay ma-harvest. Napadyoy na bilin. Sa isa lang yun kapunuan, daghanag unod. Uy. Nara. Napadyoy. Kapag may itinanim, may aanihin nga balanghoy.
Nag-unod. Isa ka punuan lang, busog na kay ka. Kaya daghan kay unod. Ana pa rin uban. Hangak po din mga alot. Ay, naputol. Wala na. Kani siya, ato ni siyang putol-putulon para kuan. Mao na pud ni siya atong itanom sa sunod. Sa tong sundang, sa akong sundang. Kaya daghan naman siya nung agon. Putlo na po ni siya pinana. Kaya para daghan na po ni siya matanom. Pinani ra siya forma din eh. Nung itanom na po ni. Daghan na kayo kung malang na kuha. Punaan paguro rin akong isa. Kaibtanan kani guro nagdaghan naman siya, hindi naman siya makurot. Makana na lang sa sunod na pud ning uban. Kani siya similya na pud ni siya nakatanom. Sige na, ikaw na ka. Hello guys! Magbani ta karon sa atong balanghoy kay atong lungagon. Ay, akong balanghoy. Nilayas akong gikontent. Adto sa ting. Adto sa sirong. Sa likod. Bantay sa ting kay mo.
Ayaw, lagi ka sa buti. Daghan kayong isa ra ka punuan bang tanom. Nagbidyuki sa kilid. Nay birthday. Nagko kay kunod no. Uy, ning manukan ni. Cek. Grabe. Lami kaya ni siya kuhat na ikinilaw. Malamhan. Ha? Ro, dali ro. Ako ang balanghoy. Putay na maggata. Baba sa kuan, 9. Oh! Ito ka na ilan pinusawan. Mao kay answer. Asa ka nagkiri? Nga 1 times 4, 4 raman. Kumana man ang kiri ganun na ay. Ito, gyapon. Tutal. Ano ni siya guys, ang balanghoy. Ay, umano daw sila. Pwede mo na yung balanghoy dito.
Nay akong mga tiil. Kaon, balanghoy. Pag apil budget niya. Pulos mga tambok ang mga sa blanco. Yung saya, hindi na ipagawan. Oh. Umdang ko yun, tawa ko nila. Bilang behati niya si Rulo ni Kuong. Mablok na mabuya. Sige lang, nagkaon, rabitaw ka. Wagay si Susit, oh.